May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni ganita. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdok. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Unsa pa'y naitabaw nimo? Buhi ko! Wow! Mayan! Unsa? Si Mian ipalayo? Oo, tuan na siya sa layo. Ano, Sir Servando? Oo, nahibaw kong tuwa si Sir Servando. Unsaon kung man siya pagpukong? Di siya ang amo ko. Hayop, Sir Servando. Unsa ka to? Hayop si Sir Servando? Hayop siya. Cardo, salamat nga nabalaka ka sa akong anak. Salamat. Abi ko kaaway ko ikaw. Pero karon, nakasiguro na ko nga tabangan mo akong ipalayo si Mian kang Sir Servando. Ayaw na, Sir Servando. Oo, naibaw ko. Ayaw ka balaka. Nibalhi nagpuyo si Mian. Nagbantay siya. May gihangyo ko mga tao nga magbantay niya. Roy. Okay lang, Cardo. Salamat. Salamat. Abi ko bang ikaw ang mga dunggan o mga mata ni Sir Servando din, eh. Salamat nga naapaghihapon ka mo dapig sa katarong.
dili pa lang nga kitang duha ang mahimutang sa peligro, Mayan. Adukan lang unta puyo na ako. Di na pwede, Asusina. Kinalang di may baw sa Sir Servando nga niya ka dinhi. Musamot nga mahimutang sa kakuyaw si Paulo ilabi na karon nga padadaan na sab siya og follow-up nga suwat sa abogado sa higala ko. Maayo nga kung kahimtang silang Attorney Reyes. Importante nga dili ka mo salig, Mayan. Kinahanglan nga ikaw gyud mismo ang mag-amping. Husto tuod mian. Nagsabot mi si Atty. Reyes nga hatagan kag pribadong leksyon sa martial arts. Martial arts? Oh, kinalang makaantigo kang manalipod si mong kaugalingon sa mga higayon nga dili makabantay si Atty. Reyes nimo. Si Mrs. Reyes mismo ang mutudlo nimo. Okay. Sige. Sige, Sir Jess. Dili naman kako pwedeng mapauli dito kung weekends. Mag-practice na lang ko. Dili lang kay kada weekend ha. Kada buntag. Inigmata mo sa sayong kadlawon. Mao nang orasang mag-practice sila si Mrs. Reyes. Ha? Sige. Naibaw kong kapoy imong trabaho. Pero makita mo, makatabang nimo ang pagbansay. Oh, salamat, sir. Kinahanglang dili ka mosalig sa bisan unsa nga idalit kanimo ni Sir Servando ha. Kung may okasyon nga dili malikayan ug magkita ka mo. Hinumdumi. Hinumdumi ang nahitabo sa miaging higayon, okay? Oh, Sir Jess. Morning, Pepita. Oy, nga na? Namo mang agya ni ibabaw sa imong dugan? Waki na'y kaso. Naghamag sila si Ricardo. Husto ng pagkasultiha. Pero si Cardo, wa magtiaw sa sinugdanan. Nasuko siya nako. Ha? Nga naman, oy? Bayulinti din ang ama nga. Kanang baba mo ha. Patakal lang nagsulti na. Dili amang si Ricardo. Oo. Di amang pero di kalitok. Usa siya ka maayong higala. Oh, unsa? Nasuko siya nako. Tungod kay nagtuo siya nga ako ang nagdudho kang mian ngadto ni Sir Servando. Ha? Laban siya mian? O Raji, dili siya daw tang tao. Sa kong damgo, giluwas niya kami nanay sa tinong nga kamatayon. Nga nung naibaw ka man, anak? Ngang imong istorya, naghangyo raman si nanay ni mo. Buhi kami, di ba? Hangtod karon niya kami. Sa akong damgo, nadungog kong nagpaduong si Sir Servando sa among himutangan. Pero niya pa ko, ug si nanay. Wa masakpit si nanay nga nagdaan ako. Sa ato pa, si Ricardo ang mitabang na mo. Nya, gipangutan naman si anak. Ayaw pangutan Tingalig mo samot na ang problema. Oh, ingon ka kay higala. Namo ni Mian. Pero wa ko makasiguro kang Paulo. Ha? Kung mahibaw siya kinsa kang tinuoray, hayan, musamot ka komplikado ang tanan. Labi na kung mahibaw si Sir Servando. Bay, tag-awa si Ricardo. Oh, nakakita ko. Anong naam siya diyan? Mura magnag-atang na to. Ha? Kailan pagpasabot. Mulabay lang ka. Bantaya, ay kumpiyansa. Ayaw sa pauna. Oh, Oh, ako ang ipahanaw mo, Ricardo. Oh, Noy, unsa nang imong gitunol ako? Noy, Ricardo, kadit lang. Noy,
Sa man na, bay? Retrato man na. Oh, retratos kong mga ginikanan. Bay, kung mauna, nakaila na si Ricardo. Kinsa ka? Nahibaw na siya, bay. Bay, nahibaw na siya. Oh, Namiligro ka kung mao ka na. Hain may maayo og manibat na lang ta. Samtang wa pa Sir Servando. dili. Unsa? Bay, pagpakamatay ka? Booking ka na. Kana, kay gihatag ni Ricardo nimo ang retrato sa imong mga ginikanan, nagpasabot nga nakaila na siya nimo. Duga na siya nagkaila. Duga na siya nagduda. Dili niya ihatag nako karon kun wa pa siya magduda. Kaniadto pa. Bay, daghan kay nangamatay sa anang sobrang kumpiyansa. Dili siya kaaway. Unsa? Imposibleng higala. Giluwas niya ang akong kinabuhi sa gamay pa ko. Nagpasabot lang nga nahibaw siya sa husto og sayo. Og nahibaw kung unsa ang gibayad niya sa maong higayon. Ha? Gidana niya hangtod karon. Ug hangtod sa iyang kamatayon. Gibayran niya sa kaugalingon niyang Gibayran niya sa iyang dila? ubay. Pero bisan pa ini. Wa siya magdumot nako. Kana ang di ka kasiguro, bay. Wa siya magdumot. Dili siya dautan. Nahitabo lang nga gikinahanglan sa iyang pamilya ang iyang trabaho dinhi. Ay kabala ka, Raji. Higala siya. Ambot lang. Kay ako, di yun ko makumpiyansa. Hilom siyang higala. Mahimong sa tubangan sa Servando, magpakita sa kasuko na to. Og pag-ayad. Pero dili sa tinuray. Oh, ala ka. Basta ako, bay, di yun ko makumpiyansa. Ang akong mga mata, kanunay nagtanaw sa naong sa atong kontra. Maunang sigigi kong paniid niya. Nagkita na mo si Servando. Ah? Ni si Sir Servando? Ipaabot na ninyo, di ba? Ah, oo. Pero nganong karon ka man lang mo tawag? Nagpaabot kong manawag ko sa... manawag ko ni Mian. Pero kay wa pa mo manawag, sa ato pa. Wa pa mo makita. Kinalang abisuhan ko ang mga reyes. Ug si Mian mismo. Salamat. Oh, kumusta ang iyong practice ni Raji? Hinahina lang. Pero daghan ako katunan. Si Mian, paminaw ko. Sakit pa kayo ang iyang mga pamaol. Maobita tong wa magkatrabaho kagapon. Ambot lang ka karon. Nabaguan ang iyang lawas. Ha? Nga naman. Nagtuon siya karon og martial arts. Panalipod siyang kaugalingon in kaso kung mauwahimi. Nalipay ko. Ngimail na ang suwat para kang Sir Servando. Follow up sa claim si Paulo Mariano sa kaptangan siya magginikanan. Huwaton ko na. Pero kinahanglan nga dili mo magpaapu pa kang Servando, ha? Kung madawat na niya ang suwat, lisod na kung mahungawan mo. Ricardo, asa ko na madada? Nganong... nay, teparagod. Nganong niya matas basement? Husto, basement kini din eh. Mauling dapita ang nakita ko dihang giputo lang yung dila. Nay, nganong nagtudlo ka na ng karaang kaban? Abi, Ha? Ablihan ko ang kaban? Pero tingali kasukan ta. Pero, sige, akong ablihan.
Oh, may midula ko. Malipay ang pag-abutan nato. Pa! Halo. Nakita ko si Ricardo. Nakita ko siya. Ang akong amahan. Ang akong amahan. Nakita ko siya. Niyasan din eh. Nagkikisulti siya na ako. Nakita ko na ang iyang dagway sa dool. Nakita ko siya. Ikaw, si Paulo Mayano. Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.